nila halos nakasabuta. Yo, check! Second undercard na to. Yatgan po ni Stananbod. Ngilngi kini nga battle. Gika magsyudad. Tagaan to masibang pakpak. Errol versus B-Wayne. Undercard ni sa Barra de Cabrados. Elimination round. Yo, check! Sa akong to! Palayla. Yo, B-Wayne di ay. Representing BSK 2.0 and Anbu, what's up? Shout out Ankani by Jerofel Pampilo. Uguan, dati 5. Yep. Yo, check! Sa akong wala! Palayla. Errol Day. Shout out guys sa Palangga, Spart Productions, Clint Rojas, Bobby, JC James, Budog, Rafi, Stephen Kim, Skinner Rappers, Famility, JC Naburikat, Lodi Mark, Wati Blackman Batch Tog sa tanan na dere. Yo, judges, palayo ko. James, Dominic, o JK. Yo, check! Ikaduha nga undercard battle karong gabi na. Para de Cabrados, elimination round. Paminawan na to. Daog, B-Wayne. Paminaw na tanan. Yo, check! 2 minutes. Round 1, B-Wayne. Yo! Kita mo after na ako ni perform, nagsigi og gawas, siguro nagsumpay ni og linya. Sigurado lang nga imong gipang sumpay makasiga og bumbilya. Sa mga wala na kahibalo, December 23, taning duwa apil mi duha ni bisiman no nya kalit di man dayon kini mga kakulian kining animal. Di ra dito ready. Ni rason ba siya nga busy man na ni imot pag ngisi-ngisi. Bay di man unta ka si bisiman. Pero nganong nagpa-busy-busy? Nalipay rasad mo nga wasag niya gidayon na may hinuon. Tinghikay man sa tuog tingkaon padung na birthday sa Ginoo. Pero og kanina hitabo pag 23 bay way siguro wala nakadiri kay gipatangtang kanibulong. Kamo nalipay sa mga hikay ako gisapot pinaabot. Ako dyan ang butumon kay gilawgan kag maayo. Kay gilawgan kag maayo kahibaw ko gapundo kag kusog. Ako gapundo kog kalagot. Akong pasensya na hurot. Ya din ako makapasaylo. Bay kuwaon ng pagluhod para mabayran imong utang. O kung ako ang napuno, naa pa kay kuwang. Di ba line mga curse ni? 1 month rebat nga mga watag idea sa mga flip top MC. Hoy, wala ka na lipong. Mura lagi kag tipsy. Mao ni mga naon sa mga one back miga nga magdani og bitsin. Tirada pag niya ka ng bago pag-akinsi. Pisti way patawad animal. Parihas jud mo ni bagsi kay inyo mga trip ka na pang mohilak malibang. Ew, shit. Mang bastos og babay mo ragway mama ang giatay. Sa batol kusog kay ka mang damay abig imo ang mga loved ones na nga matay. Nya bitter kay ka sa mga couple nga nagpabiling mga tunay kay abig anod na ka sa feeling anang quickie lang og short time. Kay nagikan man ni sa pamilya nga di maka-experience anang long life maong mubo ra og family tree bay kaparihas ra og bonsai. Kapari, mubo ra og family tree bay kaparihas ra og bonsai. Taas kay kag paglantaw nga mangayo ka sa old gods. Naginaot ka magdugay pero gusto ka og shortcut. Kung gusto ka ma-import bay unahas ang important. Kung moto nimo life is short bay dili ka immortal. Ayo pagsige og hangad do kung mangitag ka level kay nasa imong atubangan ng bangag sa kaliber. May pagputlan ta ni sir kay gahi manigpanit may isuot sa tiil anak ko ulo sa buaya kay isuot sa tiil ingon ani ko kahilas muuli ko og syudad nga naka-crocs na og chinilas.
imuhan ng regalo. Regalo, sa adlaw pud lagi nga di na lagi sakto. Nalipay ra sa ko bisag bate gihatag na ako. Maikog man ko Brad pero kabaw na mo basta bate lagi ihatag. Dali kay maguba. Wala, Brad. Time. Wah! Waso kay sa. Uy, awan ni kung trabo sa'yo, mura mag-lion. Rawr! Kira ka doon? Yo, siya! Si B. Wayne. Bruce Wayne, kunuha yung poser. Puro technicals ni Karon. Loser. Kay Bruce Wayne man ang katbang, di ko magpaka-joker. Kay dili na ni BSK nga league man. Wala na kasi mong shelter. Mangoy mong madawat, puros bunog. Sala gini mo Batman nga nigawas kasi nyong langog. Please welcome the Batman. Representing BSK from Tinago, Cebu. Mao na akong nasagap nga balita. Pero pagtanaw na ko siyang battles, mga punches kay mahina, wakay delivery. Napay presence nga pangbulabog. Bisag gamay may potential purbida, gikan magud sa Tinago, mong kamaayo wa nakita. Mo ni gipadala sa BSK. Hoy, palihog na og batsi. Di ba pag humanius battle ni Mr. Real, anak ang hagbong ka sa philosophy? Feeling bright kay kadere. Nya sa eskwelahan di ka pasar, piste. Gikan giday ni BSK kay bugo sa klase, mao na. Student / butler parihata. First year yes, scholar sa TESDA. Dagag buhaton nun, nya magsuwat parepa, maglisod og prepara. Assignment gaatan pa. Galibog unsay unahon makabuang na ang uto kay gabaga pero buisit. Bago ko grado yawa ka. Mongay ko ribatig agira sa kabisi kay ang tinuod bugo giga. Maglisod kag pasar sa klase. Partida dili bulakbol. Busatsa, nyaatsa sa imong ulo idungan og dukol. Murag katnil ang kalawasan kay ang relasyon magkaputol-putol. Di ba hagbong ni sa klase? Idigyatagag palakol ing ani mo gama. Ay, storya eh. Ingani mo gama. Philosophy gani hagbong ka. Diri pa ka na ako nga uto kay sa kaon. Ana imong mama hibawan paging ana ka kabugo may pa daw pagbata nimo gidukol imong hubon. Philosophy maglisod nga gidawat akong test aw mahipos ning silo. Kung naglisod ka sa philo aw karon ka mapilo, swerte kay ka. Kini nga match up December last year pa unta pero wa na dayon. Sayang kalag na lang unta ka karon pero gisuklan gyapon nako nya sa bara di kabra nagpalista daan. Sparring session para sa turna dili. Mo na akong punching bag nga praktisanan mong sa tanang apel. Gamay pasilip ni sa akong storya. Documentary dara ang una. Ang full movie mao ang turna nya kani ang trailer sa akong salida, akong delivery. Mangbungkag og dunggan imong delivery bulabog. Imong pen game kontra magduka, akong pen game kontra makatog. Ikaw coated ra nga gold. Ako ang bulawan nga nadig ba ang sprout to nya ikaw BSK kay you're not on my league ka. Ay sa mo ribats ako. Choy kay mga linya. Abi ko pa og mga hidden gems kasagaran kaysa makta na makita. Pero murag di na nako kailangan mangukay o kung bate ang nailaw man sa sinina. Nya ga feeling ni nga bugat nako di ni kalihay kung diri gasigi kag pabugat kaning bugat magbitay. Kung kaning bugat magbitay na nakabuhat na kag bugat, buhat bangko ra di ay kung magsigi pagkag push up maka pull down na mibay. For sure na human naka warm up o ipakita na diha imo mga best move by. Kung na human naka warm up tanawon natong makaya ba nimo ang pag-exercise. Kung masudlan og kalag, mabilib mo aning IT. Pero mapildi ka og God bisag spirit nimo fighting. Student of the game pero dili ko ma-frightened. Lupigon ka og pro kay pang student imong license. Kay pang student imong license gilinog daw andanan. Fuck you. Di man sa kusog wala man lang ko naka-feel na di sa kumudagan kay kabaw man ko sa drill. Di ka atrasan dapat ligsan kag apil ya ikaw makita sa balita kay puno ang magazine. Pagkaraan ka og style dong unsay makabagong balagtasan. Di na kailangan na mag-imbal sa markong gatagalog na kadaan. Boy, it's time to sleep.
Kinaanay patay ni kaabot sa iyang championship. Unya ako pa'y happy 3 digits ang TF. Wala ko na reklamo ha. Abig ako'y naginisog. Kay kamo! Abig gamay inyong madawat, inyo rang mahatag minimum. Gusto mo og check pero gipakita very wrong. Ako miskan pag natagak akong conduct very good. Sige imagine naragod akong best kung akong TF milyon. Bosana ba ka na ako akong kontraliko na. Kaning mangayog veterano ay nalisod-lisura. Kaning mangayog veterano ay nalisod-lisura. Kung gusto mo pukpukan na dili kaming duhaog kung kani kusog mangayo. Bay kusog ko mo guba. Sa kagamay aning butangan ako di gani magdugay. Bisag pag-imuhan ng ampingan di na ni makalahutay anak ko dili ka magdugay. Abi ko ba og stricto ni? Di ba stricto ni sa oras? Pues mauni oras ting uli. Uli na gid ay kaya siya. Yo! Kita mo niya murag speed? Murag dragon ang ba gaso-aso na pailihok grabe kawaso. Pero ako sa murag dragon ba ya? Kay mga gibugan ako kayo kung isbutan dragon. Mailara ka nga brainless. This is how to train your dragon. Biyaan ti ka nga toothless bitch. Maong pagpuyo dira yabag kung ganan. Maong pagpuyo dira yabag kung ganahan ka mabuhi imong kalag. Kuwangon imong written maong tibag ako ana nubra buyag. Aware kasi mong kabugo di ba? Tubag. Bisag unsaon imong lapag, mamawi na lang sa lihok magsighamag kay kabaw siya kayang suwat di ka palag. Sige palag. Boss, ipaduwa pag ito ni mo undercard bisag apil ko sa tour na. Pero sa bara di maglihit. Dapat di ko muagi og warm up para musaka kung kainit murag boksidor nga nang andam. Lukot-lukot ang maatlan. Kay basta sparring session ra gani aw bukot-bukot ang iatbang ya predicted. Maghisgot ni nga wala pa koy track. Fucking shit. O dagan kay nahimo nga kanta pero pilay viewers pila. Stupid bitch. Out of topic ka kung kana imong hisgutan. Palig-unay di mo speed kung maayo ka with beat diri mo hunong imong heartbeat pero good job. Kugihan mo himo og kanta. Pero aware ba ka nga puros to walay kwenta? Wak artistry di mahalin. Maumbisag daghan pa kag tracks, ang daghan sa imong career di mo tulin. Yes, salute. Grabe ka effort mo gama. Pero lutaw ang kabanga ni mga writer. Di ko ganahan mo sultian ni Bwin pero bisag unsa pa ka kakugihan sa talent gid magmatter. Nya sa battle rap ka mamasin. Di lagi ni para imo, mabuang kag huwat. Di ba taga ka sa simi sa BSK? Say na to ay sa madigbalik ang uwat. Tagaan ti kag comparison ha, nya mga crowd ang munat. Kinsay mas maayo, ang effort kay mo dag suwat o ang effortless kay ang suwat, di ba? Kundi para imo ang boxing bisag kapila pa ka mag-training, bati ang resulta. Kung dili para imo ang basketball bisag gid sa pa ka nga trainer mo agi, digi ka musaka. Kung dili para sa imo ang usa ka butang ay pugsa, permira ka mawanabi. Dili para sa tanan ang rap ug rap battle biwin ang mo decide ang destiny. Mulutaw imong kabanga, mapa-music o rap battle mo ni akong ibulgar. Wa ba ko sa saktong lugar para musulti ani nga wa siya sa saktong lugar? Mapa-music o rap battle, you're whack in both worlds sunghang. Wala ka sa duha biwin mo ngay pagduha-duha undang. Oh, klaro kaayo. Dagag mo krit. Ay pagduha-duha og undang. Oh, klaro kaayo. Oh, ako'y karapatan mo hisgot ani. Kaya wala pa ko'y nahimo nga kanta. Pisti. Kung kamoy manaway nga wa may kanta okay ra, pero kamoy sawayon sa iyong kanta dili pwede. Unsam naklasiha nga logic in town. Imong kabugo times 2. Sa nga nga nakabuhat kag kanta, well done. Pero sa creativity ug art, fuck you. Oh, well done ug fuck you. Mapa-music o rap battle lutaw imong kabugo. Well done ug fuck you nagpamatuod nga imong skill sa duha wa naglagyo. Naiuban bugo sa music pero sa battle mang putos. Naasay maayo sa music pero sa battle way latos. Napoy pareha ni Luni nga sa duha gid mangharos amigo pero Bwin real talk ikaw rin nailan nako nga sa duha gid di maayo pagka live show. Klaro kaayo dagag mo critic ani parehas gibuhat ni Skastakli nga di ka dapat mo down sa imong kapwa battle MC. Mo gani nga luoy ko kay kugihan kaayo dili ra ni para nindot sa stats wa ko ni gisulti kay kontrata. I'm just stating facts. Stop na. Kaya ta wala ko no koy track, di ko no ko mo kanta. Sa battle rap ra ko nagpakapanti. Kay kumukanta ko, mabugto man ang mga panty. Let me be the one to break it
Kaayo among aircon. Sa PC may mulili pero wakalili siyang ngipon. Magsigig pangingiki pero lapis ay gamiton. Ana ko ay nangingiki na sa kaglapis. Ana siya. Ako nang gitahalan para mahait. Bidli malala. Kaya sa mga emoji siyang cellphone nga mungisi kay pangag. Chuyag emoji naka-premium. Oh, anong kusog naman na maka-dug-dug? Abi ko ba, bright ni? Of timing! Kasi you know thunder always comes after lightning! Kachow! Yata daw, weirdo kayo doon, no? Dili ko maldito kuminam. Kachow! Maldito ko tanahon. Oh, ano di makaganahan? Yung laing tao, imong siga-sigaan, kasing-kasingkahan, ingunani juday kabate ang mga batasan sa mga jijimon nga mga itagrambol sa simbahan. Kahilig pagkadugubot ni ako migong dautan. Likayigan ang mga migong mo dagino tugbutang. Undangi na ang bisyo pananglitan mauban kay makafeel yung ka sa pistol basta dili na mo jam. Rar. Ana na lang. Ana na lang. Pero ayaw mo, di ni maminaw. Kay basta toxic Filipino, di ganahan basikatan. Kumuroksin na ni ninyo, delikado ni tagahan. Small things mamanggani, kay dili na makadawat mo. Sugot ka ka boss B o kung dako imong ihatag. Bitch, fuck you. Tulog abuwan mi kapaabot and you think that's cool. Ingunani jud kapait o kasakit ang mag-expect sulod sa 3-month rule. Then maybe the one to break it up. I know nakakabaw ko di ka sa subtext. But it's on you! But I still wish you better luck. But a bitch is still a bitch! And I don't give a fuck! Kulangan ka sa power, maong noo ka diri. Sa ka-toxic ni mo partner na puno kas battery. Anak ko power, toxic partner na puno sa battery. Lili ang mga judge, kay di ni makadispinsa tagahat. Pero bisag pila pa nakakaso ang ilohong ipanghatag. Mausan na ilohong pag-ihop, pagkapilo, kagikulata. Samot di mailo, kay ang ilong perting gubaan na ginhawa og ilawom, kay ang kalawom dili makaya sa buhaya. Kung naapay subtitle sa kung letters, kapital, kumuhong, nyamuhong ragahanto, di mong kontra sakitan, makabungol akong tingog, akong berso pisikal, kung atuan ang lalison, permentiko, teknikal. Maong ayaw pagdali, kabalumi, you want to taste heaven. Pag hinahinay lang good step, kaya ang mga best na sa next level. Ang bugiro ra kay ka, ikaw pagani second coming, ikaw pa jud si Lucifer, so mahitabo di ay karon ma-crucify si Lucifer, mapayawa man og God sa nga ako ang mas deserving. Lahi kitang duha kay mas salbahis ko na version. New Testament God, and you're merely just a person. Old Testament God, cause I kill in every verse. Maong Jesus, kamusta? Kung hilig ka og milagro, di ba nakalakaw na ka sa tubig, kamusta man ang kayo? Kaya sa, wala pa ko nauman. Katong taas pa kog buhok, dito ako nimo gisuklan, karon mo buo na kog buhok, lisod na ko mapugnan. Yo! Gisaway pa akong hipon. Poplok. May ako ang hipon na bulok ay mga tibuok pangutok. Na ang hipon daw kuwang. Muna ingon ni Atchong. Ang hipon daw kuwang. Muna ingon ni Atchong. O kuwang kong hipon pero nanubray mga ilong. Sigaw ni ilong. Yo! Was Boshan? Boshan, happy birthday! Lami kay ka mo bake. Aw di din mo birthday? Nagpadali kag piece of cake. Mo ni mong manok boss, naprepara nigtarong, iandam na lang imong bayad, nya palihog na og hatag. Kay dili man ta ni rock, pero ing ani ang tapad. Kay mismatch, kalayos kalahian bisag kinsa pay musukod. Mga veterano gipang suklan, gipang kuaan akog sungkod. Nya kani ang giharang,
Naun sa gabok panigtukod. Hoy bisag dili ko mudagan di ka nako kagukod. Nya di ba? Hilig kag slant rhyme. Sa kanang estilo ka ni salig. Pero daghan naging ana nya nadara ka sa kahig. O dili ta pareha, pero kung kinumong makawangig. Kaya kung punches dili slant, kini kay hook bungkag imong papangig. Kay sigilag slant. Nya mensahe way kwenta. Slant kay slant pero tumong way punta. Bisag mag slant dapat creative gyapon repa kay kung puro ra slant malamang X ang resulta nya malahi ta. Di ba imong course B is pharma? Wow! Pharmacist ang kanahan. Pero gama, weak shit. Lyrics way kaayuhan. Di na na maayo, klaro kaayo. Bisag naun-naon pa nagtaman. Ironic imong course for pharmacist, pero imong bara way kalunasan. Kay wa kay klaro muhimo, mga sukmag di direkta. Ipanghaon bisag kinsa pwede matira, pero wa gyapon na benta. Imong course ug estilo, ako na merge na repa. Pharmacist gid ay ka kay puro generic ang tinta, way lami. Nya siya gitry kusog simong suwat sa content walay taste. Saba kay kamo dag deliver ang gisakyan, motor nga pang race, pis murag salida ni nga match up. Sa imong tingog walay praise. Kaya nga lingug-ngug diri patay kini kay a quiet place sige dagan. Kay sige lagsyage ang kanahan. Bugo nga specimen. Sa sige mog syage unta mahutdan kag oxygen. Karod gibawsan, tikag syage. Wag mo sanang dibdibin, di ba pharmacist ka? Ha? I'll take your own medicine. Yo, check! Kaya tabagsi kayo. Tagaan to mas ibang babak. Errol versus B-Wayne. Judges. Dominic Day Errol versus B-Wayne. Kusog sila pareho ba niya, kamaos na musuwat niya kanang relevant sa ilang mga lines ba niya. Ang giboto all 3 rounds si B-Wayne. Kuyaw yang kuan ba yang stage presence niya pagdas yang delivery niya yang mga setup kay unique siya nga diin bitaw nga dili bitaw patakag suwat niya kanang irrelevant niya patakag setup intact yang mga lines same pod ni Errol pero mas labaw gid si kuan si B-Wayne sa kanang stage presence pagdas yang mga lines nauna man gud si B-Wayne murag para na ako kay gap sa ni Errol pero solid jud ni Errol props. GNC Dramatic, gibuton ako all 3 rounds si B-Wayne kay grabe siya mga linya yung mga kuan nakahulo yung mga 4 bars no yun raps gapon kay Errol pero B-Wayne jud bay fighter kasanan grabe. Yo, GK, undercard to dito turna. So, wala ko nagmahay nga akong ipanuwat. So, per round gyapon, pero sila kusog. Round 1, B-Wayne, opener pa lang daan. Grabe nakangilngig, nakuha ng crowd. Grabe ang aura ni B-Wayne. Grabe ang delivery. Grabe makuha sa tao. Linya niya nga katong bonsai, family tree. Grabe po kang ilngig. Important siya mga slansad. Dindot kayo. Kunya, kang Errol, katong tinago nga reference. O katong filo, nindot sad na ako'y mga nakuha. Nindot sila pareho pero lahi pud yun ang aura ni B-Wayne sa battle. Lahi yun ang pagpakita niya sa tao. Sa round 2, katong puno, magazine. Nya kang Errol, katong toothless, grabe pud ka kusog to. Nya murag mahimo siyang unpredictable siya kay wala ko magdahom nga mo to nga ang ma-punchline. Kunya sa round 3, kuha ni B-Wayne ang jokes, kuha pud niya ang bars. So grabe kayo ang crowd ari jud ni B-Wayne. So overall na lang grabe yun kang ngilngig ang aura ni B-Wayne, delivery, yung lines, grabe ka mag package yun. So all 3 rounds, B-Wayne. Yo, check! Undercard battle. B-Wayne versus Errol. Judges decision. 3-0. B-Wayne. Tagaan to mas ibang bakbak.